Nagulag-bulag. Kini bitaw ang katulgon pa kayta, lami kayo bitaw nga dili na kay mo mata kay katulgon pa kaayo, lami kay dili ikibakon kay katulgon pa jud kaayo na kini kay moadto na lang tani kay moadto naman ta mauli naman ta sakay na tag motor, dagan ang motor o dili naabot na pudta. Akong i-surprise si Papa nga sanina. Naunta ka niya? Nasa nina oh. Sanina? Ano ba, yellow? Hindi na kanang sip mo ko dadal ah. Papa, bitaw no, bisag gihatag ra. Wala short pero sanina. Imo ano na? So, pero gamaya pa tayo. Wala kita kaang ka. Di ba yung kisi oh? Wala lain. Kan, paano kita nabangag? Nabangag? Mabilang gihatag kay na bangag. Di mahalin ibaligya. So karon kay na naman abot naman ta dire mag-ilis sa punta ni kanang gihatag na po nga sanina o kana akong gisuot kay gisi hinatag ra pud na nindot kini hinatag kay suoton. So karon abot naman ta. Gutom naman manghiling ta dire. Salan kini Dario. Kini saging bay nindot kini ron kay busog atong tiyan ani lami ayo. Kay na may saging arat na. Mangguha na tag plato para makakaunta. Kuha na tag plato para makakaunta. So karon nakakuha na ko plato nara. Mukhaon na dayon taron. Auto na tanaw na kung saan atong pagkaon natong saging ano. Kamo guys, alip mo dire kapag manguha ta dire saging, may sasalingan ba? Saging. Sus pagkadagko ani sagingan. Nah, mao na ni sa saging guys. Pero uban ban sa luon man. Din sa gulan pun og bulad. Lami kayo eh. Nagulag-bulag. Ano may kaon? Mahaw ba taog saging? Mabay laing tang unon, saging naman. Nga mo dato ta. Ang kaon na taog puan. Litson. Karon saging sa ta. Wala lang saging. Basta ganun na sa bukid. Marigyan yung kano nun. Saging. Sa bukid pa sa kinabukilan pa kayo. Kaya na siya. Mas labaw pa ano eh. Maganda rin, city pag gamay. City, city.